Puti agi ko. Gisilip niyo na akong anak. Patay ka, pasikap, adan ka. Kakan kay pamuspusan to mo. Uy ka, naligo kita. Kita yung baong nga nagkubron. Uy ka, gihubo ng kitapis. Karon ka. Gusto na gi-okay-okay ng gimo. Agoy ka. Murag manok na po niyang tirada ba? Karon ka. Huy gimo. Ay kalasgaw kakap nagunsam ka diri. Ikaw ang nagunsa diri. Ay kalasgaw hinayan ay mong tingog ba kay masakpan ta. Hilabta na po na yung manok no. Unsay manok? Hilabot na po kag manok ba? Mano mga walang manok sa tusilingan. Nya ako ba'y basingin lang. Dili ko manok akong tuyo diri. Kining babae. Babae? Asa mang babae dira? Naa diri naligo. Hala. Sige na, tanaw na to. Utro po man niya. Kap. Puti agi ko doy. Ay patsapa ka ba kay masakpan ta? Hala na nanilip! Kol, imong anak ko, lagi baklan! Unsa? Gisilip niyo na akong anak. Patay ka, pasikap. Karon mo mga tunga mo, mga manyakis mo. Adan ka. Kakan kay pamuspusan to mo. Tibaga ka kap. Nganong nilukso man ka? Tibaga ka imo man kanay kong gibanggaan.